Yan na, ano na. Nami kaila guys. Amo na si tahon, amo dakpon. Lang. What's up mga manayap? Nakajig guys. Ano naman? Ako naman. Oh my God! Asa na kagikan? Sa balay. Bilikod ni mo no. Hi sa vlog ni. Hi sa vlog to. Ay vlog di ay. Hi to vlog. Hi to vlog. No! Okay, una miya. Sige, sige. Sige anteng. Na. So, So, yun din diri sa White Castle. Sa mga kandiya, kita White Castle. Mana White Castle diri sa. Yun na diri sa diri sa World of Holy and guys. Nenay taglagawa di kay. Dali sa mabot. Mayra kita mabot.